May imong rosaryo ba? Tawar boy. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. O Virgin Maria, iampo mo kami sa sa mga panulay, panlabanan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Bituon Sa dagat, danagan mo kami sa sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Maria, Kanimo mudangop man kami sa buntag, sa udto, sa hapon ug sa gabi. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Mituo ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak nga bugtong, si Kristo, Ginoo nato. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Miadto sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namon nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanami imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tubyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan na walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa himaya. Ipahinungod nato agig pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya ug panalangin nga atong nadawat ug atong pangayoon kaniya ang iyang dugang madagayaon nga grasya ug panalangin kapasayloan sa atong mga sala. Mga giyahan, tutulan, panalanginan kita niya ang atong tibuok pamilya. Dili kita niya pasagdan, luwason kita niya sa mga kadautan, ilikay kita sa mga katalagman. Ginoo, maluoy ka namo, ubani kami kanunay sa among pagpaningkamot, sa among mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo, Ginoo, alang sa among tibuok pamilya. Panalangini kami, Ginoo, ibubo ang imong mga grasya, alang kanamo sa tibuok namong pamilya nga unta sa kanunay ani ka mag-uban kanamo, labi na diha sa among pagpaningkamot, sa among pagpanginabuhi, sa among tagsa-tagsa ka mga trabaho, labi na gyud sa akong trabaho diha sa Clarin Central, sa DepEd NISO, sa mga tagsa-tagsa namo katrabaho, sa among uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Camille ug Jude Kyle. Hinaot, Ginoo, nga sa kanunay anaa ka magiya, magtutol, magpanalangin ka namong tanan. Ubani kami sa among pagpangalaga diha sa imong kapilya sa Enhanced Kanoy Panabang sa simbahan ni Señor Santo Niño. Among ihalad kanimo ang tanan, Ginoo, kay wala mi mahimo kung wala ka. Busa amo kining pangayoon sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria, sa among santos nga amahan Señor San Jose, among patron Señor Santo Niño, ang Dios namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo, uban sa panabang sa among santos, mga santos namo nga debosyon. Tabangi mi ninyo: San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin. Uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalag, tanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, ang maymayaong pagkabanhaw sa atong Ginoo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, aluwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Paingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay siyang kaluoy panabang. Ang ikaduhang misteryo sa Himaya. sa himaya. Ang pag sa sa la, Pagsaka ang pagsaka sa langit sa Diyos, sa anak sa Diyos. sa anak sa Diyos. Amahan na mo nga na sa langit, Pagdaygon pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ni yuta may sa langit. Alam sa matagal na tagal mo order sila kami sa sila. Kami naga sila kami sila kami. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, nantong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, nantong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa mga sa anak. Maya Santa Maria. May Santa Maria, Ina sa Diyos, yan pong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayon sindang sa Diyos, sa Tuwigan tuwigan na na walay walay katapusan. katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dagang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sa kaluoy panabang. Ang katulong misteryo sa himaya ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles ug kan Santa Maria. Manamo na sa langit pagdaygon ng ngalan, mabot kanamo imong gingharian. Matuman pabot dinhi sa yuta man sa langit. Ang Karano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, inunualo sa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga bayan tanan, blaan ang bunga siya nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Himay sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuwigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Adlaw, adlaw, ka Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma kang Jesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaupat na misteryo sa himaya, ang pagsaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, hatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala. Ingon gapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay hinuno sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maya samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuwigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunay kinahanglan kay sa imong kaluoy panama. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria sa ay nga rayna sa mga anheles ug sa ay ug mga santos. Manamo na sa langit pagdaygon mga alan mabot kanamo mong gingharian matuman pabuot dinhi sa yuta man sa langit. Ang Kalam kalam namo sa matag adlaw, yatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, nungo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga bahin tanan daan ang bunga sa inyo ni Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga bahin tanan daan ang bunga sa inyo ni Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga bahin tanan daan ang bunga sa inyo ni Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga bahin tanan daan ang bunga sa inyo ni Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga bahin tanan daan ang bunga sa inyo ni Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga bahin tanan daan ang bunga sa inyo ni Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga bayan tanan, laan ang bunga sa iyong si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ko Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga bayan tanan, laan ang bunga sa iyong si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ko Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga bayan tanan, laan ang bunga sa iyong si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ko Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Laan ka sa mga bayan tanan, laan ang bunga sa iyong si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sa imong kaluoy panama. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania, walay laing sang pituning kinabuhi. Ikaw ra gayud, ray na nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karunog hangtod hangtod sa gihapon, walay laing sang pituning kinabuhi. Ikaw ra gayud, ray na nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karunog hangtod hangtod sa gihapon. Maghimaya May karay na inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hiningimlan nga anak ni Eva. Nagpawpaw kami nga nasubo nga nagahilak, dining walog sa mga luhaan. Dala mong magalampo, hiling ka namo kanang mga tao nga maluluyon. Ug tapos sa among kinabuhi dinhi, ipakita ka namo si Jesus nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Umagok, umaluluyon, matamis nga Birhen Maria. Igampong kami, Santa Inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Litanya sa mahal na Birhen Ginoo, Kaluy kami. Kristo, Kaluy kami. Ginoo, Kaluy kami. Kristo, Pamatia kami. Kristo, Dungga kami. Diyos Aman sa langit, Kaluy kami. Diyos Anak nunubos sa kalibutan, Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluy kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, Kaluy kami. Santa Maria, Igaampo mo kami. Santa nga Inahan sa Diyos, Igaampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen, Igaampo mo Inahan kami. ni Kristo, Igaampo mo Inahan kami. si Kristo sa Diyos, Igaampo mo Inahan kami. nga putli, Igaampo mo Inahan kami. nga ulay labti, Igaampo mo Inahan kami. nga sa salawang mabuling, Igaampo mo kami. Inahan nga buutan, Igaampo mo Inahan kami. nga takos daygon, Igaampo mo Inahan kami. sa kanunayang panabang, Igaampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, Igaampo mo kami. Inahan sa maluluwas, Igaampo mo kami. Birin nga sa kalamulaygon, Igaampo mo kami. Birin nga gitahod namo, Igaampo mo kami. Birin kansang kadaygaran giawit namo, Igaampo mo kami. Birin nga gamhanan, Igaampo mo kami. Birin nga maluluyon, Igaampo mo Birin kami. nga matuohon, Igaampo mo kami. Salamin sa katarungan, Igaampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, Igaampo mo kami. Tinundan sa among kalipay, Igaampo mo Kalis kami. espirituhanon, Igaampo mo Kalis kami. kanungganan, Igaampo mo Magulang kami. kalis sa paghalad, Igaampo mo Busa kami. nga dili matukib, Igaampo mo Ang kami. tao ni David, Igaampo mo kami. Kantaon ni Nagaring. Igaampo mo kami. Balay nga bulawan. Igaampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igaampo mo kami. Hangaan sa mga sa langit. Igaampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igaampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Igaampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubo. Igaampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Kaya na sa mga angheles. Igaampo mo Kaya na sa kami. mga patriarka. Igaampo mo Kaya na sa kami. mga propeta. Igaampo mo Kaya na sa kami. mga apostoles. Igaampo mo Kaya na sa kami. mga martires. Igaampo mo Kaya na sa kami. mga kumpisores. Igaampo mo Kaya kami. na sa mga birhen. Igaampo mo Kaya na sa kami. mga santos. Igaampo mo Kaya kami. na nagpanamkon nga walay sala nga panalundon. Igaampo mo kami. Kaya na gipanamkon sa langit. Igaampo mo Kaya kami. na sa santos siyamot nga rosaryo. Igaampo mo Kaya na kami. sa pamilya. Igaampo mo Kaya na kami. sa kalinaw. Igaampo mo kami. Kordero si Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kay ako nakasala. Kordero si Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon nga anak sa Dios. Kordero si Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, Ginoo. Igampo mo kami, santayinan si Diyos. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang anak nga bugtong namatay na banaw pag-usab, nagadangat alang kanamo sa mga gantis tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinhi Santo Siyamot nga Rosario, sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namong madawat ang ilang ginasaad, tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa panalipod. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, naghangyo ako Naghangyo kaninyo ako kanimo sa pagpanalipod sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa akong pamilya, sa tibuok sa namong tibuok namong pamilya, pamilya, sa mga sa ladyon, mga ladyon, Waniko, Waniko, Pakatan, Pakatan, Sumalpong, Sumalpong, Mihorada, Mihorada, Maalam, Maalam, Kwarisma, Kwarisma, Dukor. Dukor. Sa pamilya Sa pamilya namo, namo, ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jeremy G. Mark Kent, Kaim, G. Mark John John Kenneth, Kenneth, June June Kairos, Kairos, Julian Julian Carmel, Carmel, ug ug Jude Jude Kyle. Kyle. Gikan Gikan sa mga sa mga kasakitan, kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug ug aksidente. aksidente. Kun may Kung may usaman usaman kanamo kanamo nga gitunglo, nga gitunglo, gidaot, gidaot, ug ug gipanghimarao, gipanghimarao, akong akong ideklara ideklara nga kini nga kini maong mga maong mga tunglo, tunglo, pagpangdaot ug pagpanghimaraot, pagpanghimaraot, dili dili mo mo epekto ug ug mawad-an mawad-an og og bili bili sa sa ngalan ngalan ni ni Hesukristo. Hesukristo. Kun adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Hesukristo, ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus, aron siya ang mupahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Amen. Ginoong Ginoong Hesus, Hesus, pugasi ako, pugasi ako, pinaagi pinaagi sa imong sa bililong imong dugo, bililong dugo, sukad sa sukad sa tumoy tumoy sa akong buhok, akong buhok, hangtod ug sa hangtod lapalapa sa sa lapalapa sa akong akong mga mga tiil. tiil. Hinlui Hinlui ako, ako, Ginoo, Ginoo, gikan sa sa tanang tanang epekto epekto o o hinungdan hinungdan sa sa akong akong mga mga sala. sala. Kuhaa Kuhaa gikan gikan kanako kanako ang tanang ang tanang sakit sakit sa kalag ug kalag lawas ug lawas nga nga tinubdan sa tinubdan sa akong akong mga mga sala. sala. Diyos, Diyos, among among Amahan, Amahan, sa ngalan sa ni ngalan ni Hesus Hesus ug sa ug sa gahom gahom sa sa Espiritu Espiritu Santo, Santo, ipadagayday ipadagayday ang ang imong imong makaalim makaalim nga nga gugma, gugma, sukad sukad sa sa akong akong kasing-kasing ug kasing-kasing ug hunahuna, hunahuna, hangtod hangtod sa sa akong akong mga mga pagbati, pagbati, igpabati igpabati ug sa ug sa tibuok tibuok kong kong lawas. lawas. Pun-a Pun-a ako ako sa sa imong imong kahayag, kahayag, kalipay, kalipay, kadait, kadait, paghigugma, paghigugma, kusog, kusog, kapiskay kapiskay sa sa espiritu, espiritu, kalag kalag ug ug lawas, lawas, kauswag ug kauswag ug kalampusan. kalampusan. Ipaluwas Ipaluwas diri diri kanako kanako ang ang imong imong mga mga gasa gasa ug ug karisma. karisma. Aron Aron ako ako makakita makakita sa sa imong imong pananawon pananawon. Ug makadungog sa imong mga pagdayeg. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Hesukristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pagampo. Isalig ug gihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan ug katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa santos yamot nga kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, ug panglawasnon. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santo, Santo, Santos, Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya, langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta nagdayeg kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan, sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong Anak, tako sa tanang pagsimba ug ang Balaang Espiritu tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang Anak sa Amahan. Sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkan sa birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron paghukom kanamo. Ali na, Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingon bililhong dugo. Ug dad-a kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Amen. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapagsanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Ihalad natong sa kama namo, sa kamagmay kamayaw, sa kay may samahan. Kay nungod nato sa atong patron, Senyor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Uban sa balaan nga banay ni Hesus, Maria ug Jose, sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, na sa kanunay maaniya siya maguban kanato, magpuyo dinhi kanato, magpataliwala, maghatag kanatong kusog, kabaskog, kapiskay sa atong mga panglawas, magtultol, magiya ug magpanalangin kanato, magbubo kanato sa daghang grasya ug panalangin sa atong tibuok pamilya. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugian sa panulay, aluwas sa kami sa karatan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Ihalad natong sa kaama namo usa ka maghimay ka Maria, usa kay may samahan ipahinungod nato sa mga santos nato nga debosyon. Nga tabangan ta nila, dad-on nila nga atong mga pag-ampo ngadto sa labing makagahom nga Dios nga unta iampo nato nga luwason ang tibuok kalibutan batok sa COVID-19. Ihatag ang kaaliman sa mga na nasakit sa COVID-19 og panalipdan kita niya batok sa COVID-19, panalipdan niya ang tibuok kalibutan. Tabangi kami ninyo, dada ang among mga pangaliw po, mga santos na mga debosyon, tabangi mi ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, ug sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugian sa panulay, aluwas sa kami sa karatan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Ihalad natong sa kaamahan namo, tulo ka maghimay ka Maria, usa kay maisamahan. Pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa Dios, inahan nato sa kanayng panabang, Birhen sa Kuta, atong tigpanalipod, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen atong inahan, makatulong Dalaygon, Reyna Gunaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, ug among inahan sa kanayng panabang, tabangi kami, panalipdi kami batok sa COVID-19, panalipdi ang tibuok kalibutan, ang among nasod sa Pilipinas, ang among parokya ni Senior Santo Niño sa Clarin, ang among katilingban sa inahan sa kanunayng panabang sa Panay Jud, uban sa tibuok namong pamilya. Luwas sa taon kami, batok sa COVID-19, panalipdi kami, ayaw kami pasagdi, inahan sa Diyos, ug inahan namo, ayaw kami biyain. Dada ang among mga pag-ampo ngadto sa imong pulahan nga anak, si Hesus Kristo among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugian sa panulay, aluwas sa kami sa karatan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Santo. May sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Ihalad nato sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan pahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala nay naghandom kanila. Labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel, Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harvito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J. Aludia, Agustin, Arcelia, Dionisia, Brother Benildo, Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado. Ug sa tanang mga kalag nga wala na'y naghandom kanila, sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga naghimo kanamo kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan, pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kahayag walay papalo nga nagkanila hangtod sa kamatuoran. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi usab kami ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa ubos. Ingon Pero pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa mga sa aming karatan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa nga bahay nga tanan, bulahan ang bunga, tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, Iampo mo kami makasala, karon sa oras sa kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga matuohon, nga nangamatay, kahatagan untag, pahulay nga dayon sa Dios nga maluluyon. Amen. Maghimaya ka Maria, anak sa Anak Dios sa Diyos, nga Amahan. Amahan. Maghimaya ka Maria, inahan sa Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sa Espiritu Santo. Dios naman nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Amen, Jesus. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, Panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, panlimbasog ug pangaliyo po. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Kung nagkabugnaw kining among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kalikayano, kuno galing kami daw walay kaligon sama nimo. Luwasa kami ug pasayloon mo. Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Si Kristo nga anak mo, ug ang